Hindi mo kong biglaan. Hindi mo kadawat, sir. Sakit ka, ayaw. Hoy, ano ka? Biglaan ko ni Yaya. Kani adto bitaw, giinanta ka. Giinanta ka nga kung sulod ka sa nga nga gugma. Kinahanglan pabuto nimo og piliha. Nawa karon ang sa resulta. Dihilak ka. Ibiyan kang naginasara. Diba pertin sa kita? Tessa, ayaw ka bala ka kung ibiyaan ka niya. Nasakitan man ka, ibinuangan man ka, pero sara akong isulti sa imo ha. Ang Diyos, higugmaa, kay maabot ang saktong panahon, natagaan ka niya, o babae nga dili mo biya, o bunungan ka.